Hello guys, akong anak nangayo og cellphone kay kuno ang ihang cellphone is kana bang nabuak bitaw ang kanang screen bitaw, screen protector niya. Kung ilisan kuno og screen protector is malaksi kuno tanan to niya, pero magamit pagud niya galing lang kay hugaw na siya tan-ang lungod kay nagdiki na ang screen protector niya karon ako siyang i-prank niya amon ko duha man kabuk akong cellphone niya. Ang usa ka ko ka cellphone akong ihatag niya kay wala pa man ko ikapalit nga cash, so wa pa man tay kwarta no, so ako lang ihatag niya ang daan niya para kanang ang pagpaagi nako og hatag is kanang ako siyang i-prank niya. Papilion siya nako unsa iyahang ganahan ani nga cartoon kani nga cartoon mo ni siya sudlanan sa makana bitong mga pinalit bitaw na mga cellphone nga dugay na bitaw niya wala na labay ang cartoon, so may igamit karon niya. Papilion nako siya ang gibutangan nako og litra kini nga litra W ang kaning Y mo ni siya ang daan ako nga cellphone na asa sol, so ako na siyang kanang papilion asa iya ha. So keep watching guys ha. Hello guys, wala ko agad. Dali ba? Dali sa madawat ko anak. No. Ali na mapayong. Ayaw paglagti, papili ka unsay imuha nga number ganin. Number na letters. Letters kanang letter wa. Laina ni niya. Why hikapay? Tara ako anak. Why hikapay kanin Y og W pili asa imuha ana. Sige na. Pili ko. Why hikapay? Pili na ako ana. Imuha na. Why hikapay? Sige. W. W imo? Yan sana kasi. Kana imo? Kana imo ha, sige. Sige, kuha. Sige. Wala ko nakita pa. Wala ko decide. Okay. Kasi to pa. Kanya ko W. W. W? Ha? W imo? Wag sure. Way mahayay. Away. Ha? Way mahayay ha? Away. Ha? Away. Way imo. Nya, way bawi ay. Wala. Way bawi ay. Wala eh. Gigi, way imo ha. Sige, oh. Sige, ugba. Sige. Ipon? Prank na rin. It's a prank! Cellphone? Katalaga rin mo yun. Tarungas. Daan mo ni? Ikla. Daan ni. Ang kana rin mo yun. Gay mo na ha, way bawi ay. Magmahay ka di. Saan yan rin? Tama. Nya, og ganahan ka di. Di ka na. Sorry, kisa ni Sipon. Ako ah. Ako na mo ha? Oh. Akong gipakuan. Sanay ka na bang bag-o ba? Sanay ka nang unsay pangalan ka na mawa ang memory tanan? Kani? Oh. Up ng Reformat? reformat. Niya? Imuha na kay nabuak mo kay imong cellphone. Niya ka na po na kuha. Oh, gi imuha na. Kaya pinipili niya. Kuha na yan. Mawag mo na mo video sa baba. Huwag mo na sa baba. Yung dila na. Bala ka. Cash na eh. Imuha na tanan ha. Ha? Imuha na tanan. Sige ba eh.
lagi iwasil. Ngaon sa may mo kasulti. Kira. Ha? Ginahan ka? Oh, sino? Ha? Guba lang ko sa cellphone. Ginahan ka?